Minulutong guys. Day 2 na to, day 2. Day 3. Ito day 4 na to, day 4. Ay, day 4. Sa yung mukha niya. Medyo nagitim na yung iba. Tali agaw! Almusal daw silang pansit canton. Ay, nahawaan na yung dalawa ko. Oo. Nahawaan ko rin. Grabe. Sa ulo. Sa ulo din sa kanya para katulad sa akin, no? Ayun, no? Ang sakit pa naman yan. Grabe. Nahawaan ko, guys. Ganito pala yung bulutong, oh. Ay, sige, kain. Mamaya.